Maayong adlaw kaninyong tanan. Ani na sab kita kini ang inyong nga tuang nga programa sa TV Apologia Punto Argumento nga diin na mohatag na pud usab kita og ginagmay nga pagpasabot mahitungod sa atong pagtuo nga Katolika. Unya na pud kita tagaan og hamubo nga tubag sa usa ka tawag ini nga atong igsuon nga nag-send na napurusab kanato nag-post sa usa sa ato ang mga presentations and videos sa ato ang gitawag og program. So sa dili pa magpadayon ato nang basahon ang iyahang gitawag og question. Okay, so mao ni ang iyahang pangutana Sir RJ, kani bang mga Katoliko sa una apan karon born again naman sila, kini sila wala man unta nagtuo sa mga kapistahan anang mga santos na gani ilaha kining gipangyam-iran nganuman ug naay mga kapistahan sir maghikay lagi pud na sila. Nakisabay lagi pud selebrar kay ilang reason para daw dili mamista sa ubang balay. Pero ting libugan nako ani nila sir, unya bisita nila makauban pud nila og mga pastor. Kung nitalikod na sila sa pagkakatoliko kay sayop daw ila gituoan, pero ngano man lagi nga ang ilang naandan sa katoliko pa sila, ilaha man gibilin. Anaa man sila nga wala na sa ilaha ang mga santos. Okay, so nindot ang gitawag og pangutana sa ato ang igsuon nga tawag ining Katoliko nga nag-send sa ato og gitawag og question. So pinakauna, ang pinaka-concern mo gyud niya isa nga ano daw ning mga nibiya na pagkakatoliko nahimo ng born again nya pagkahuman ngano lagi daw gihapon pag naay magfiesta ang Katoliko magkuan pa daw sila tawag ini maghanda pa daw sila or maghikay sila sa laing term sa Bisaya is maghikay o sa ubang termino is maghanda naihanda ba kumbaga nya pagkahuman magpakaon kaya ang ila daw kunong rason para di na lumamista sa ubang gitawag og balay. So pinakaunang tubag nako Mama Lassie or Sir Lassie at tubiyok leftovers. Pinakaunang tubag nato di lagi nato sila mapugan nga maghikay sila. Yan at the same time ila po itunong sa ato ang gitawag og pagsaulog sa kapistahan. Posible nga naglikay sila nga katong tawag ini mga kaubanan nila o kini nga mga kaubanan nila nga napay kinaiyang pagkakatoliko nya na pa born again na gusto mamista nya para tawag anang di kadto sa mga balay mga Katoliko moadto na lang sa ilaha kay naghanda man sila anang adlaw. So posible na mo na unang rason. Ikaduha, ilaha pod ng katungod nga maghikay sila anang adlaw nga atol gyud sa gitawag og fiesta. Posible pod nga kanang naapod sa luyo sa ilahang tawag ining una-una nga bisag di na sila Katoliko pero gusto nila makig-celebrate sa mga Katoliko magsaulog sa gitawag og fiesta. Pero kung natuang istriktuhon ang tawag ining balaang kasulatan ug atong istriktuhon ang prinsipyo sa gitawag og balaang kasulatan kanang giingon ni Kristo sa San Juan kapitulo 7 kanang giingon niya kapag miingog oo paingog dili-dili. So kung gibiyaan nila ang pagtuong Katolika, so ibig sabihin or ang buti pasabot, tanang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ilan ang giyam apil ang mga practices, mga fiestas, ilan ang giyam iran. Yan na dapat nila tawag ining dawaton. Pero nganong ila pa man ang gidawat, posible nga wala pa sila ka move on. Wala pa sila ka move on sa ilahang kuan, wala pa sila ka move on sa ilahang tawag ining pagka-Katoliko. So kana, so dapat yun. Number two, kanang giingon ni kuan ni San Pedro. Kay gisuka naman nila ang pagtuong Katolika, wala na naman nila dawat ang pagtuong Katolika, gani nangatake pa sila sa pagtuong Katolika. So, mo na nga dapat di na gud sila magsaulog anang fiesta pero asa ko nang giingon na ilahan ng katungod nga maghanda pero kung ilang alibay nga para di makapamista sa lain so lagi di kinaiya ang ilang mga pastor nga basta oras og tawag anang fiesta mamista gyud. Di ba? Okay, so karon kay ilahan naman ang labay, ilahan naman gisuka ang pagtuong Katoliko, apil ang fiesta nga gitawag og Katoliko. Nya pagkahuman karon naghikay sila, so abot pasabot ilang gikaon og balik ang ilahang kaugalingong gitawag og sinuka. So kinsa man ang kinaiya sumala pa ni San Pedro, kinaiya na sa mga iro. So mo na mga higalag maigsuon katong mga Katoliko nga wala di kanang kung sa kuan pa ba duha-duha pagtumbling sa laing sekta nya napa sila kasing-kasing Katoliko ayan mo paghinayak nga mobiya sa pagtuong Katoliko ngano man kay mosugot tagtawag anang sa dili ang tao nga mobiya pagka-Katoliko unya napa si Katoliko sa iyang tawag anang dugan di na magdugay mo balik yun na pagka-Katoliko yang problema lang nagdala sila ni anang mga malamaton ug mga matahong mga pulong sa mga
mga higala nato nga mga dili Katoliko nga nagsangyaw-sangyaw, nagtudlo nila para maabto sila sa gitawag og laing sekta. So sa laing bahin murag may makaingon pud ta ba nga pang-ipokrito man ang klase nga tawag ini nga panguna-una bisan pa kung sa ilang ialibay. The fact nga naghikay sila buti pa sabot posible nga wa pa sila ka move on. Nya kadto mga pastor nga giingon nimo Sir Lassie nga nibisita ay mao po mga Katoliko nga nahimo ng pastor karon nya pagka man wa pa naka-move on pag Katoliko kay mangita pag piyesta. Unya para alibay na lang may itong pastor nga kana nagipista man din na paghanda pud kay para diha may mga nha. Kaya para di may mga to sa tawag ini mga Katoliko. So mo na ako ang tubag Sir or Lassie from Tubio. Sir Lassie Tubio leftovers daghan na salamat sa imong paglalabay sa imong gitawag pangutana unya maning kamuta nga unta kining ato ang gihatag nga tubag makahimo ning makasarang makapasabot sa imuhang tawag anang gi pasa nga pangutana dinhi kanamo nya. Yung makalimot sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page RJ Horolan Sandro Second TV Apollo Argumento ug usab sa atong Kuya Apologies TV page. Og i-subscribe po ninyo ang ato ang mga channels Dalay Catholic Apologies International Official, RJ Sandro Second TV ug usab sa atong Kuya Apologies TV. Nya sa sunod na pod, mohaton na po taglain na pong gitawag og tubag sa mga pangutana sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Ave Maria, Viva Cristo Rey.